Minaw pulong sa Ginoo magpasalamat po ko be. Salamat ko sa Ginoo kay kinatrilingan kayo ning atong ga-drive ko sa Blue nang hatod ko atong naging semana katapusang Domingo sa tuig 2023. Nabalakan na gyud og action sa Blue nya ni chat mas Pastor Jonel nga muhulam sila kay family day nila. So akong gi-explainan ang driver nga mahimo ayaw gamit og trishera kay hilis na ni. Siya nya kay motor man akong hunahuna kabag lining kadi ba ako mekaniko job. Okay kanang sa motor daghan og lining usaron na og sasakyanan. Nga kung hilis ng usa hilison ng awa naman gid ay. Mao to nga anang pagkagabi pagpamauli na nila gikan na nila baptism sa Panglaw. Sa luway ra ko to wa na kasaka. Unya og imong ipermira igo rang muuyog ang sakyanan di na gyud mo tulin. Mao to nga nabilin na gyud ang sakyanan didto nabuntagan niya pagkaugma ningong arion guyuron motong ako ray ni adto kay basin og dugangan ra nig oil. Kay wa naman gyud so among giguyod gikan sa luway, giguyod na mo anang Martes sa buntag, gidala na mo sa shop sa Buol. Unya ningon ang mekaniko, i-parking, ana ray butang. So gibutang nako dito. Gibalikan ni Job gahapon. Gahapon to no? Ikuha ni Job gahapon kay pag-abot nila dito, udto na ba ito? Wa man day gitrabaho. Yang lisod ba kayo to kay ang lahip ng bunggo kay inigtangtang sa walay guide ba lisod kayo tanggalon nya dire pod ang mga gamit dire wala may gamit dire walay mga tools motong hulam na pod siya dito sa Buol nya mga as 4 pasado naman siguro to na bira gyud natangtang nya trailing kayo kay abre pa baka kaabot pag general makapalit pa nya wala pod mi nag-imagine wala po ko nag-imagine ing ana day ang presyo ana nila niya mo nang shocking kayo ba nga ni day ni. Nya, gracias Ginoo kay kagabi bisag kuana ang oras nagkalawom ng kagabion na human jud nila og trabaho ang kanang sakyanan mo to nga nadalag uli ag built na lang lisanan to job lisanan to. Okay. So mo tong nadala ag Blue dito sa Malayo. Unya magamit puron karong hapon. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Palakpakan nato si Lord. Unya kining among mekaniko, dili ni pagpasigar buhadi po ni pagpanghambog sa tao. Grasya po ni Ginoong na panalanginan ni kaalam. Kay bata pa kayo ni tagduha ka tuig na gunang iyang birthday hon arong magulang na siya. Kada birthday duha ka tuig kay 16 pa man ni 18 kalit. Na nya dili na unta na siya angay magbuling-buling kay prinsipe naman unta na siya kinabuhi. Di na siya maghugaw-hugaw. Pero kay ingon pang Dr. Miles Monroe, you can retire from your job but dili ka maka-retire sa imong work sa kinabuhi. Lahi ng job o ka ng work. Lahi din na siya. So muna nga, mo may design siya, mo nang maghugaw-hugaw gyapon siya. No. So daghan man na sila o kanang naman na sila yung mga paabanganan nga, mga panel, truck. Oh, ilumilom na milyonaryo na. Nagsaba diha. Pero kay mao man jud iyahang kalipayon. So mga batan-on no, maga-crash ra bagyud ta. Unya di pa ta kamao anis kinabuhi di ay naunsaon na lang. Ayaw sa pagdali job. No, naara na sila. Nya ang ihang papa kanang naabitaw og naay mga gobyerno ba nga mamalit og mga traktor, mga panggaling sa humayan, mga makina mo nay business sa iyang papa. Nya usara man ni siyang anak. Nya mo nang nalipay ni siyang naka-eskwela Bible School kay kaikya siya sa mga trabahoon. Kaya sa maghilak na siya kay usa ka buok dump truck siya ray magtrabaho. Bugat yan ang mga praise God. Tambangan lang sungog gahapon. Nya. Na lagi na job. Wala tra job.
Okay, so mo to mga igsoon kadaogan kay ito nga nahuman gito gahapon kay muna pos ginhawa gitong madali gid ba kay sayonan kagwa na time usa pa ning yang rason rabas mekaniko dito nga wala nila ayuha kay na kunoy taig iro. Mali po nang rason na no. May nalang yun nga ni uli siya ningog ato nga tuon ka dito sulayon nato diri na lang to trabahoon. May nalang yun kay wala gito magamit ron. Okay, so ning tungura mga igsoon matuta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So, ag sa niaging Miyerkules, ang uluhan sa atong pagtuon nag-ingon nga ang si Hesukristo ang kasaulugan sa unang bulan. Kung nagbasa kag Biblia makasabot gyud ka og ayo nganong gitawag og si Jesus Christ mao ang kasaulugan sa unang bulan. Unya mabasa nimo na sa Exodus chapter 12 may tungod sa Passover og sa unleavened bread nga mga kasaulugan. Unya may bawo nato nga si Kristo mao ang atong Passover og siya ang unleavened bread nga gikinahanglan sa kada usa. Karon mga igsoon, ang atong pagtuon giuluhan diha nga ang sinugdanan lang ang malisod. Ang sinugdanan lang ang lisod. Or lisod, sugod ray lisod. Ang sinugdanan mao lamang ang lisod or malisod. Muna ato ang tunan pag-ayo karon. And sa kanunay sa atong mga wali wala man tay gisenter kundi si Jesus. Because kung walay Ginoo, wala si Ginoong Hesus, tanan sa kinabuhi sa tawo walay kapuslanan. Amen. So ang kuning pangsubayon for the sake sa ato nga time kay karong 2:00 sa hapon naa may joint worship sa Siam ka churches. Ang uban pioneering pa pero mo join ni sila adto sa Saulog Gym. Sa wala katuod sa Saulog Gym, anak kag Q Hotel, inig atubang nimo diri sa City Hall na kalsada di ba? Pasulod sa City Hall. Tarunga ra na. Sa di pa ka mo left turn, kay mo left turn ka na mao man na ang police station naa sa right. Mo ana kam naog ka naa sa right. Ang basta kay og ari kas police station mosulod sa Ulog Gym na ditso. Dire dapit. So pero kung ato ang hotel subaya ra na sa Ulog Hall. Naay karatula diha sa City Hall. Sulod na sa gate mismo sa City Hall. No, ang nakabutang nito karatula sa Ulog Gym. Nya ato ta dito naapunay mga parapols sama sa kabo, sudlay, sulod. Na cinta to kabo nga tawa biya mo ha. O cinta to kapen ka items. So young people o adults lang ang makakuha sa number. No? Napoy motor daghan nga motor pero nas gawas i-parking di parapol. Manindog ta mga igsoon? Manindog ta? Sa gihapon, atong basahon mga igsoon ang ablihon na to ang mga Biblia nato. Exodus chapter 15. Anong nakos Exodus karon tungod kay ni mansad ko dire. Ni ako dire naa ko diha sa akong Bible reading. Exodus chapter 15 verses 22 to 27. Ang sinugdanan lang ang malisod. Exodus chapter 22 chapter 15 verses 22 to 27. So ayaw lang ni, ayaw lang og gamit og kuan. Dili lang taning nga screen. So ingon diha 22. Paminaw ha 22. Exodus. So tanawa ang una sa Bible Genesis. Una. Ya, sunod ana Exodus. Okay? So, ukba ang Genesis asa ang Exodus, ang Genesis naas pinakauna sa Bible. Pinakauna. Ya, sunod ana ang Exodus unya. Chapter 15 verses 22 to 27. Nanata? Okay, basahon nako ha. Exodus chapter 15 verses 22 to 27. Gikan sa dagat nga pula gidala ni Moses ang mga Israelita ngadto sa kamingawan sa Shur.
Sulod sa tulo ka adlaw, wala sila nakit-ang tubig. Unya, miabot sila sa Mara apan wala sila makainom sa tubig dito kay pait man kini kaayo. Busa, ginganlan kini Mara. Nagmulo ang mga katawhan kang Moses og nangutana. Unsa may atong imnon? Unya, nagampo si Moses sa Ginoo og gipakitaan sa Ginoo og usa ka kahoy. Giitsa ni Moses ang kahoy ngadto sa tubig og nawala ang kapait sa tubig. Dito, gihatagan sila sa Ginoo og kasuguan og dito gisulayan usab sila. Mingon siya, kung maminaw gayud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios ug buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong ug magtamod kamo sa akong mga sugo ug magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo nga maoy nag-ayo kaninyo. Verse 27, unya, miabot sila sa ilim, diin may 12 katubod og 70 kakahoyng palmera. Nagkampo sila dito, daplin sa tubig. Magampo ta. Salamat Lord ni ining unang Domingo sa bag-ong tuig Ginoo sa 2024. Salamat nga naa po kay bag-ong gisugdan nga mga plano nimo nga ipatuman sa among kinabuhi aning tuiga Ginoo. Salamat Lord nga dili mi makababag sa imong plano, sa imong pagabuhaton. Salamat nga musunod kami ug musugot sa unsay imong gusto. Salamat Lord sa imong presensya, sa imong gugma nga walay paglubad. I pray nga ang imong mga pulong mahimo Ginoo nga basihan sa among pagkinabuhi aning tuiga ug hangtod sa hangtod samtang naa pa mi kinabuhi. Imong presensya na niah nagakauban kanamo. Ug salamat nga kining mga pulong nga mabuhi sa among mga kasing-kasing. Padayon kang mamadlong, magtudlo. Thank you Lord nga ang imong mga pulong sakit pero makahatag kini og kaayuhan sa among mga pagkinabuhi. Mao ni ang among dawaton ug among pasalamatan sa pangalan sa imong bugtong anak si Ginoong Hesukristo, among Ginoong Hari ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. No? Ang sinugdanan mao lamang ang lisod. Muna ang atong tun-an karon. Ni ata sa bagong tuig nga nagsugod na puta. Ayo. Unya usahay mga igsoon, ilabi na moagi tag talisdanan. Imbis nga ma-encourage ta nga kini kanay kalisod, lipay gani human unya ani. Usahay magreklamo ta, magbagulbol. Unyang natay problema, maapil ang ubang mga tao kay i-post mo pud nato. Give up po na gid ko. Ne, ang mo-comment mo dasig na sa imo ha. Ang karon mga igsoon, human sa 12 ka katalagman nga dangat sa Ginoo, gipaabot sa Ginoo ngadto sa Ehipto. Napulo. Ang ikanapulo ka katalagman mao ang kamatayon sa tanang kamagulangang anak. Basahon ninyo na, istrita og basa, Exodus chapter 11, abot sa 13. Diya ang pangitabo, ang katapusan nga hampak. Ningitag hampak, katalagman nga gikan sa Dios nga dili masagang sa paagi sa tawo. So gibuhian ni Parao ang hari sa Egypt ang mga Israelita, gipapauli o gipalakaw sila. Lakaw na mo. Ang Israelita usa na sila kadakong nasod aning panahon na. Pero wala pa sila nasod nga puy-anan. Sa ilang pagpanaw ningon si ang hari sa Egypto nga ano gipalakaw manako to sa sila. Gimanduan niya ang sandataang lakas, ang yahang puwersa, ang yahang kasundaluhan nga gukda sila kabayo ug chariots. Gigukod ang mga Israelita. Unya ang gibuhat sa Dios, gipauga niya ang tubig, gibahin niya. Ningon ang Biblia nga ang dagat nabuak. Naglakaw ang mga Israelita
Sa isig kakilid nila daw mga pader nga dagat. Imagine na ha? Nami maghikap-hikap ato no? Pader nga dagat na sila tunga. Og ang mga Israeli, ang mga Ehipto gagukod nila. Ningon diha nga ang anghel sa Dios mibalhin sa likod. Aron dili hiabsan ang mga Israelita. Nasultian ka nako, feeling nimo ikaw ra pero dunay gipadala ang Dios nga manalipod nimo. And then ingon diha og ang kalayo, ang haligi nga kalayo mibalhin sad sa likod. So di gyud ni maabsan. Ningon diha nga sa pag-abot sa mga Israelita sa laing bahin sa dagat, gibalik sa Ginoo pagtikyop ang tubig og natabunan ang mga sundalo nga nagkarwahe nga naggukod sa mga Israelita. Walay nabuhi. Sila tanan natabunan. Ningon diha nga bisan ang ilang mga ligid gipagahi ang mga ligid sa mga karwahe. That is why wala gyud nakaikyas adto. Human ni ini nga dakong kadaugan nga nakalabang na sila og wala nay kagahapon, wala nay maot nga nang labay, wala nay gustong muulipon nila, totally gawas nun na gyud sila, lipay kay silang nagpasalamat sa Ginoo. Gani human sa paglabang nag-awit sila. Nagdahig sila sa Dios. But dili pagani dugay ang maong dako kayong kadaugan nga gihatag sa Ginoo. Niabot ang daghan kaayo nga testing sa ilaha. Unya ang sinugdanan ana nagreklamo na sila. Kuha na to. Now, unang-una, sa wala pa sila migawa sa Ehipto, ang ilang gipuy-an Goshen. Kining dapit sa Goshen, nga gipuy-an sa usa ka nasod nga mao ang mga Israelita, daplin ni siya sa suba sa Jordan, ay sa suba sa Nile River. Usas pinakadakong suba o pinakalapad nga suba nga makit-an nga naglabas sa Ehipto, gitawag og Nile River. Inig mulapok ni siya kung mubaha, iyang iawas ang lapok og i-spread niya sa dako kayong kapatagan nga gitawag og Goshen. That is why tambok kayo dinhi ang yuta, unya ang mga Israelita didto sila namuyo ug ang ilang mga hayupan grabing pagsanay. Tungod kay naa man sila sa pinakanindot nga dapit didto sa Ehipto. Wala sila'y problema ng tubig kay daplin sila sa suba. Amen? Again, wala sila'y problema ng tubig kay daplin sa suba. So dili sila magka-problema. Ibubo sa tanom, ipainom sa mga ilahang gamiton, wala gyud problema. We know nga ang mga suba kaniadto mainom ra sa tawo o sa mga hayupan. Karon na lang nang di pwede. Kay inyong ihi to dito suba. Hugaw ang mga suba karon. Paminaw mo ha? So nakalabang sila. Dito na, nakalabang na sila. Pag-abot nila mga igsuon pag-abot nila, human sila makalabang sa dagat nga pula or Red Sea. Dito nagsugod ang ilang complaint. Nya ato man ning subayon, unsay ilang mga complaint. Ikaw ug ako, naakas Egypt nga kinabuhi kaniadto. Sa dihang nidawat ka ni Kristo, gani ang uban nato nagpabaptize na, nakalabang naka sa Red Sea, nakalabang naka sa dagat nga pula. Ang daan nimong kinabuhi, ang sala nga Ehipto, ang sala nga mao ang mga sundalo nga nagukod nimo, ang kamatayon nga musingil tungod sa sala, natabunan na, patay na o gibuhi kas Ginoo. Pero daghan sa mga tao nga gibuhi na ta diha ni Kristo, naa na ta des Ginoo, nakalabang na ta, nahinluan na ta, nahimo gihapon tang mga Kristohanon nga mga bagulbulan. Ngano ka? Tungod kay ang problema, wala tagatanaw sa unahan, naa tagatanaw sa atong kalisdanan. Tinuod? Pag ang tao na as kalisdanan, mo ampli gining baan ni magyaw-yaw gid ni siya. No? Mao ni ang nahitabo. Mas pilion pa nila nga makasasala sila kaniadto, ulipon sila kaniadto kaysa karon nga gipahinggawas na nila ni sila nga gitagaag pagsulay.
kabalo man ta nga ang pagsulay testing ra ni, trials ra man ni. No? Di man po ka pasagdas Ginoo. Pero ang tao normal gud siya magabagulbol kundi siya maglantaw sa unahan. Paminawa ni kayo ha. Tanawa 22. Gikan sila sa dagat nga pula. Gidala ni Moses ang mga Israelita ngadto sa kamingawan sa Shur. Paminaw. Sulod sa tulo ka adlaw wala sila'y nakit-ang tubig. Ayo. Napa mo? Mayong pagpangatulog. Sulod sa tulo ka adlaw. So kita diri mo palong ang atong tubig. Kami diri wa na galisod na gyud og saka sa tangke. Ang tangke na lang siguro inaog ani ron. Kaya nga nga tubig diri mga igsuon. Mupalong og tulo masiguro na kadlaw upat. Upat kadlaw nya moagas og duha kadlaw straight. So wa kay punduhan ng tubig, lisod gyud. Natingala namin, unsa naman to ha? Ang dali ra to nahurot, wa day kasaka. So problema kayo mga igsoon. Now unang-una, paminawa ha? Asa sila nagagikan nga dapit gikan sa Goshen nga naay suba. Naglakaw sila balik tulo kadlaw human sila makalabang sa dagat nga pula nga walay gikatagbo nga tubig. Kasuway kang kaniadto naa kas grabing abundansya unya karon gipit kayo ka. Di ba mas struggle kayo, di ba? Amen. Sa akong kapanahunan mga eskwela mi na ay mga kopra nga gisulod og sa ako gibutang sa daplig kalsada among buslutan kay among ipamahaw. Maglakaw mi padong eskwelahan, magkit-kit ramig kopras. That is why karon og magutom mi, wa mi mahadlok. Because bisag unsay malingi nimo kaon. Ang kuyaw, kining atong mga anak karon nga atong gipahayahay. Og wala natang ginikanan moabot ang kalisdanan, luoy kayo ni sila. Mana mga ginikanan, kaya ang inyong mga anak maikog mampumong manugo. Grabe yung ginikanan. No? Maikog nugo sa manugo. Ikuga po kayo manugo. Inig-abot sa panahon nga wa na'y nabawaan. Amen? Muna, nakita po na ako nga, ito no? Murag sakit kayo ang gibuhat sa amahan. Nga naman, bata pa kayo. Mag-edad og 6, 7, 8, tuwan at tabang diri, ambina. Oh, memorize ni. O saan nga number? O saan nga ngalan ani? Kay, og manguha sila mga mekaniko nga mo trabaho sa ilang sakyanan. Magikon raman po. Mupangsyon nagpila ka adlaw. Sila nalay mo ayo, aron siguro yun. Unya, marag, lisuda po na yung anong gingani mo kunin mo karon. Na-realize nga, grabe di kayo ito nga training. Munang blessing yung kining kabataan nga moagig kalisod. Kay sugod ra lagi ang lisod. Amen? O kanang mga anak nga pinahayahay kayo. Inig, abot sa batanon, gadisi pa gani, wana. Murag, kamauna siya siyang kinabuhi. Unya, waday nabawaan. So, sugod na mga isuon, lisod kayo. Galisod sila, nga naman, new beginning sa ilang kinabuhi. Murag kita karon, unsa unang puka, unsa nang puka ning 2024. Amen, wag kita nakabalo. Kung abtan pa tag 2025. Yan na pa uban mo hilap nganong namatay. Unsa man dai gusto nga mabuhi ang tod. Anhis kalibutan mo sigbayad og utang. Unsa man taon mo oy? Di mahuman. Ning problema sa kalibutan mo na mga matay kita tanan kay ro maimpas tanan. Sa matag tuig nga lisod ta. Nga naman, doon na tayo kahadlok nga mga atubang sa mga adlaw aning tuiga, plus doon na tayo trauma sa nilabang tuig. Na tayo akong kahadlok. Pero sa tinuod lang, inigsugod na, lisod gyud. Pero kung magtanaw ka sa unahan, malipayon gyud ka. Pero kung nagtanaw ka sa imuha karon nga problema, di gyud ka malipayon sa umaabot. Amen? Now listen, doon ay kumpanya nga ang iyang pangalan Coca-Cola. Kisay kailan ni Coca-Cola? Mga tawar lagi mo pangutanon mo. Kisay na kailan ni Coca-Cola?
Now, paminaw ha, sa pagsugod niya og negosyo, baligya sa iyahang soft drinks. Sulod sa usa ka tuig, paminaw. Ana sa gawas naminaw, amen? Sulod sa usa ka tuig, kagabi pa ko ani. Ano man gahatod ko sa kyanan alas 11 nas gabi didto sa Buol katong gaguyod ana. Nya after ana nihapit ko sa asam to ako asawa. Sorry kayo me, wa ko na nihapit ko sa Jabi, sa Jollibee, sa Altasita. Galingkod ra ko dito nya ulaw pag maglingkod kagwa kay gahuna-una ko, Lord, unsa may akong mga apil ani nga wali ugma, Lord. Samtang naglingkod didto nako na diskubrian. Didto ko nakadiskubre, nagchat-chat ko sa akong igsuon. Sige siya ingon, kuya, ayaw give up diha. Sige ming chat-chat. Now, una, si Coca-Cola. Kabalo mong sa sinugdanan, lisod kayo si Coca-Cola. Why? Nag-invest siya para muhimo siya o kanang soda, soft drinks. Nag-invest siya unya ang iyang pangandoy nga muabot ng panahon magtukod kog planta sa Coca-Cola unya muabot sa tibuok kalibutan. Kabalo mo kung sa inahitabo? Sa usa ka tuig niyang pagnegosyo og Coca-Cola, 5 ka botilya ang nahalin sulod sa usa ka tuig. 5 ka botilya. Kung ikaw to, murag mayong kang nalugi, manoon ko ani, oy, dako ako investment, 5 ray nahalin. Diha nagsugod nga sa Biblia, makita nimo nga sa pagsugod naglisod sila, pero naglahutay sila sa tabang sa Ginoo, nagmadaugon sila. Karon, mangutana ko nimo, unsang nasura ang wala si Coca-Cola giinom? Ang uban kanina to, mo inom mo, naapa diha, naapa? Dugang ni ba, dugang ni? Tagsarata, ang upat akong kaya. Hello? Kaniadto 5 lang. Sulod ras usa ka tuig, 5 ra ang nahalin ni Coca-Cola. But wala siya ni give up. Another thing, kaila mo ni Dr. Miles Monroe, usa ni siya ka banggiitang pastor sa Bahamas. Ug siya ang ambasador sa ilang nasod. Siya ang usa sa bestseller sa iyang work, kanang iyang gisulat nga mga libro. Number 1, usa po na siya sa daghan kaayo og 1,000,000 copies ang nahalin sa iyang mga sinuwat nga libro. Gi-invite siya sa North Korea, sa China, even mga communist country nga dili mo to og Dios, ni-invite ni Dr. Miles Monroe because ang iyahang prinsipyo nilig-on og ayos nasod. But sa bag-o pa siyang minyo because at the age of 12, memorize na niya ang Book of John. Kita, 40 na, wa pa John 3:16. Perting ulawan ni Ron. Napa mo diha? And then, sa bag-o pa niyang minyo sa iyang asawa, nag-struggle ang iyang asawa niya. Unya, ingon pa gani siya, o murag makigbulag yun ang iyang asawa niya. Sa bag-o pa silang minyo. Nga naman, lisod sila. I tell you, inig muulan, manindog ra sila tungod kay magtulo man ang ilahang gipuy-an. Unya, dagko kay kalang ang ilang gigdaan. Kasi magtuong mahimo siyang ambasador. Unya, multi-billionaire nga tawo. Now listen to this. Sa bag-o pa nilang minyo, galisod yung asawa. Unya, gustong makigbulag. Amen? Nga naman, tampurog sa Ginoo nga, Lord, liguna ra gyud ako asawa. Wala siya kabalo nga ang iyang bana nga iya untang bulagan, multi-billionaire di ay sa umaabot. Ambasador di ay sa umaabot, tag-iya sa dagan kaayong kumpanya, naanay kaugalingon nga kanang sana private plane nga gamiton sa pagbiyahig mga kanasuran kung inviteon siya. Wala siya kabalo nga ang iya untang bulagan mao ang usas ilado kayong tawo sa tibuok kalibutan.
Kung wala mo nakailan niya, i-search. Kanunay kong namati sa iyang mga wali. Patay na siya karon. Pero iyang wali, mga pagtulunan, buhi pa kayo. Now, kung ang iyang asawa sa pagsugod sa ilang kaminyoon, makigbulag kay lisod, labing minus, pas mo iyang asawa. Amen? Multi-billionaire na ining ako untang bulagan sa una. Muna ka ng inyong mga asawa, hoy, agwantahan na. Kay wa ka kabalo in the future, milyonaryo na. Amen? Oh, mga asawa, kanin yung mga bana, ayaw ninyo nagkanunayag. Palayas. Ganuman, wa mo kabalo, multi-billionaire des umaabot. Amen? Na pastor, prosperity preaching naman ng imo. Adi na lamang ko diha. Aritas Bible. Sa Bible, lisod. Usa sa unang test nila, sa dihang nakalabang na sila sa dagat nga pula, gikan sila sa abundansya tubig, kay daplin sila sa suba sa Nile River. Daplin sila sa Nile River. Nagpuyo sila sa Goshen kaniadto. Karon tulo ka adlaw nilang panaw, walay tubig. Bisa kami diri problema mig tubig, bisa ka mong apelyido tubig. Walay tubig. Ningon diha gikan paglabang nila sa dagat nga pula. Naniagi sila dakong tubig. Pero di ni mainom kay mo inom ka ani, mas uhawon pakap. Dagat ba ya? Ha? Paglabang nila gikan sa dagat nga pula. Okay? So ang mga Israelita nangadto sa kamingawan sa Shur. Sulod sa tulo ka adlaw wala sila'y nakit-ang tubig. Mauni. Sugod nilang panaw. Sugod nila sa bagong journeys kinabuhi. Sugod nilang bagong kinabuhi. Sugod nga kinabuhing gawas nun. Sugod nga kinabuhing mga lagad sa Ginoo. Naabtan sila crisis. Mayingon kay tag crisis, a situation nga dili nimo control. Crisis ba? Murabag ka ng nakay pakanon nga usa ka libo unya ang dala nimong pagkaon balig pulo ra ka tawo, crisis na siya. Dako ang demand kaysa sa kanang gikinahanglan, supply. Kita na to? Kini tulo ka adlaw lang panaw. Karon niunsam sila? Unya miabot sila sa Mara. Na pangalan pa lang daan, Mara. Mara means pait. Niabot sila sa Mara apan wala sila makainom sa tubig dito kay pait man kini kaayo. Busa ginganlan kinig Mara. Ang problema, wow, ni anak yun, finally. Hala, kadi mo na mapuslan. Amen? Wag kaning atong mga anak, sige nga finally, nya di day maogi hapon. I finally found someone that unya nagbulag, kanta na puglain. I finally found someone. Bulag na pod. Amen? Hulat sa mo diha. Kaya kung di mo kahulat, pait yun, marag yun na, inyuhang relasyon. Hello? By the way, pahinumdum lang na ko nis mga inahan o sa inyong mga anak, no? Pahinumdumin nyo inyong mga anak. Lisod manggod kaayo nga, dili mo ari dire, wala mo gasimba din he. Wala mo gasimba ba? Nginig na mo'y mga babies, mo kalitrag ari, pastor, magpadedicate me. Mo ano, usaon mo na. Yawakan ko kung nakaila sa papa. Huwag ko nakaila sa mama. May buntag ninyo. So, nganlag Mara. Sa to pa, sa sinugdanan sa ilang panaw, encounter din na dayon nila ang kapaitan sa kinabuhi. Now, kamong mga ginikanan, daghan mong anak, no? Inyong mga anak, 5, 4. Kung usa anak mo complain, mama, ngani, lisod kayo na. Samot na tingali, tanan ninyong anak mo complain. Pila kabok imo, kulang pag-unom. Muingon na dito pa. Son? Amen, son?
Taga-imig kuhan, kaya mo iskwilahan, lamutan, yung kani, kato na po ko sa ma, karoon na, ugma na yun. Ma, amo apot. Grabe kayo na. Labad imong ulo. Makaingon gyud kag. Naora akong Gcash. Muni akong Gcash. Lisod. Now karon mga igsoon, imagine usa ka nasod nagbagulbol, nagyaw-yaw, nagreklamo sa leader. Kita bitaw, sukad siya na presidente, lisod gyud nga naman. Atong laing presidente, kugihan ka, karon siya presidente, natapulan ka. Ayaw pasangin ng mga leader. Na sa ato di mo mutuo, bahala mo. So, ningon dia, verse 24. Adto dayon sa leader, ang leader dayon basulon. Nagmulo ang katawhan kang Moses og nangutana, unsa may atong imnon? Amen? Ingon sila, unsa may atong imnon? Sa verse 25, unya nagampo si Moses sa Ginoo og gipakitaan siya sa Ginoo og kahoy. Giitsa ni Moses ang kahoy ngadto sa tubig og nawala ang kapait niini. Didto gihatagan sila sa Ginoo og kasuguan og didto gisulayan usab sila. Amen. Gipakitaan sa kahoy o kini nga kahoy. Iitsa ang tubig nga pait. Pag itsa ang pait nga tubig mga igsoon mahimo ng imnon. Kinsay naghatag nila kasulbaran? Ang Dios. Dili ang tawo, kay ang tawo og dili siya tudluas Ginoo kun sa ibuhaton, wala pod siya ikatabang nimo. Kung basahon nimo ang Bible, ang tanang kasulbaran sa tanang pangutanang problema sa kinabuhi sa tawo naa sa Dios. Kanang mga sigit ag pangayo og lunsaon naman ni hinaot unta, may paunta. Nya di ka mo duol sa Ginoo. Amen. Ang Ginoo ang tanan nga naghatag og kasulbaran. Ngano, ang Ginoo mo'y naghatag og kaalam ni Moses. Moses, kaning nga kahoy, iitsaan nga tubig og kana nga tubig mahimong tamis. Ay mahimo nang mainom. Amen? Sa pagsugod mga igsuon, lisod. Pero kung duna kay Ginoo, ang imposible ang lisod, mahimong sayon og mahimong posible. Amen. Unya gisulayan dayon sila sa Ginoo. Tanawa ha? Ingon siya. Kung maminaw gayud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios ug buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong ug magtamod kamo sa akong mga sugo ug tumanon upat ni siya, upat ka og ningon og tumanon ang tanan kong gipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon bisan sa unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo maoy nag-ayo kaninyo. Ang unang kalisod nila, maupod ang oportunidad sa Ginoo nga matudluan niya ang iyang katawhan. Amen? Kabalo ba mo nga panahon sa crisis, ang tao mahibalik nga tao? Kabalo ba mong panahon sa problema, ang tao mabalik nga tao? Kaya ang tao, dili na siya tao kung na siya sa, nadato na siya, grabe na kayo siya mga nakabot sa kinabuhi, uswag nag-ayo iyang kaalam, wa siya pagsulay. Di na siya tao. Pero kung naana, inigabot sa crisis, inigabot sa kalisdanan, mabalik sila sa ilang pagkatawo nga, uy, tawo raman di ko, uy, nanginahanglan man di ko Ginoo, uy, wala man di ko mahimo o wala ang Ginoo. Amen? Munang kining mga kalisod sa atong kinabuhi, mga igsoon, naaragyod ang kasulbaran. Nainumdum ko ni Sis Bingbing, magproblema ni siya sa una, kabahin na itong imong bana ba itong operahanan. Amen? Lisod kayo kay nga naman, breadwinner, maupag yoy, di katrabaho kay operahanan. Ba't nagpabilin ba itong kaimtanga? Nilabay. Survive sa sila. Nga naman, dili tungod kay, naningkamot sila, giunsa nila, tungod kay ang Diyos nag-atiman. Munang kung naakas pait, karon nga kaimtang, sige lang, paabot lang. Usa sa among gi-counsel likod sa budiga, sa altura, sa mga igsoon. Pag adto na mo sa iyang balay, ang iyang anak gakadungis na wala na ilis.
Hapit na sila magbulag siyang asawa, kay na-depress siya. Inignaas siya ikasulti, moingon siya, nganong atimanon pa nako akong anak, nganong mag-atiman pa man ko aning balay. Nga hapit naman ko mamatay. Kabalo ka nganong sige siyang ingong hapit mamatay? Because iyang huna-huna na siya sakit, bisag wa siya sakit. Depressed. Mara nga kahimtang, pait nga kahimtang, way paglaom nga kahimtang, lisod nga kahimtang. Yes, kita pod, naatay, kahimtang nga ingon ani. Batinom dumini, dili kadado ni Lord, sa ingana kalayo, sa ingana kadako nga problema, sa ingana kabagyos kinabuhi, nga ikaw ra naa si Lord, kay dito ubanan kaniya o tudluan kaniya. Now, ang Mama Eagle, mga igsoon, kining agila, ang paagi niya sa pagtudlo o paglupad sa iyahang mga eaglets, sa iyang mga piso, iyang ibutang sa iyang likod, unya ilupad niya habog kayo ang mga piso, unya mukalit siya og bali sa taas, ihulog niya ang iyang mga piso. Niya ang mga piso, ngano manggihulog ko ni Mama, ngano man si Mama, oy way buot ni Mama. Wa sila kabalo. And after ana, before sila mo drop sa yuta or sa bato, ang Mama Eagle mulupad mas kusog pa kaysa sa ilang paghulog, salon na sad silag binagsa, ilupad na pod sa taas og iyabo na pod. And hangtod nga, uy, mao di ini gamit nga na ako ingani. Mao di ini na ako ipako, no? Hangtod karon wa pa ka ka-discover sa imong gift, hangtod karon wa pa ka ka-discover unsay gamit anang imong kamot. Amen? Natoy usa ka kay gingon diha mga igsuon nga lami kay siyang muluto og kanang cookies. Pero nagtrabaho siya sa resort, tig-ilis og mga biddings, tiglimpios mga kwarto. And then nihilak siya, niadto siyang Pastor Miles, dingon siya, Pastor, nagisipa, magkos kumpanya, gitangtang magkos trabaho, sao naman lang nako ni, single mom ko, nako'y tulo ka anak. Ningon si Dr. Miles, nakatilaw ko sa imong cookies. Lami kay ka muluto, katong nga time. Nakay oven sa inyo ha. So ang imong buhaton, ang last nimong sweldo, ipalit og flour, paghimo og daghan kayong cookies. Unya hatagi ang tanan nimong relatives, tanan nimong kaila, pati ang resort nga nitangtang nimo. For free. Wala patilawa sila tanan. So yang ipatilaw, iyarang gisunod ang buhat. Pero sa pagsugod lisod nga naman, para to sa akong mga anak, last na nga sweldo, ako pa yung panghatag og libre. Tanan nga nakatilaw, they said nga, lami jud kayo. And then nagsugod na sila order, tag 15 ka box, na ay mo order 30 ka box. Og walay lain nga sikat kaayo nga kanang production nila nga cookies sa nasod sa Bahamas mga igsuon. Kadto nga babaye. Kung wala lang gyud siya fired sa iyang trabaho mga igsuon sa tig-ilis og mga biddings, dili siya mamilyonaryo. Imagine bisan mga lungsod, mga gagmay nga mga pareha ng mangga nga may mga tapok-tapok, naa na siya dito'y tindahan. Daghan na kay siya worker, may mga sakyanan na siya. Sa pagsugod, lisod gyud. And that is why bisan kami. Now, kung mag-study ka aning mga balaod, ningon si Lord, kung imong basahon, karon aron masayod ka mo, nga ako gyud ni, ako ani nga nasod, ako ni nga yuta, gihatag mo na ako dire, dili mo mag-ani mo sa dili ka mo'y nagtanom, ako ihatag ninyo. Karon ang unang bunga ihatag sa ako Ikuha sila ni. That is why kami lisod sa mi. Ingon ko sa akong asawa, dugang iputog, bisag 200 ra. Ningon siya, Daddy, January na to, by faith mo nang ayaw sagsig, padugang diha. Nga naman, tungod kay, gisugdan na ba? Nga, inig ka January, ang first fruit atong ihatag sa Ginoo. Og amo pod na nga natilawan, nga daghan kayong harvest, gihatag si Lord. Nga naman, di mo po kakaani o kay gitanom. So, lisod kayo na. Wala sad ko nag-encourage nyo nga buhaton ninyo na
Because og magbuhat mo ana, dapat na amoy knowledge. Ngano man? Kung mubuhat mo ana, nya wa mo kapangandam. Andaman man to ninyo, kay anak nga man, tuwa man mo'y madawat, kay ang tanan yung madawat, inyo maihatag sa Ginoo. So andaman man to ninyo. O wa mo gaandam, di mas lisod. Pero kung lisod, unya imo gyapong buhaton, parehaan ni. Pait gani ni sa sinugdanan. Ang inyong pagsugod sa inyong kaminyoon, lisod. Tanawa na imong bana, imong asawa, nagugma pa ka? Wala, kay igsuon na lang mo. Kabantay mo, mura lang magsuon, naramas balay, mura lagi mo magsuon. Amen? Pagkatong nanguyab pa na, labing gugmahag yung kayo. Pero pagkawala sa gugma, 29 katuig gikas kaminyoon, usa mi balik ang gugma. Ingon siya nako, pastor, una namong anak, nawala akong gugma niya. 29 years na ang among anak. Usa pa ko nabalik pag higugma niya. Ha? Sugod ray lisod. Pero kung lahutay lang yun ka, padayon lang yun ka, magpaubos lang yun ka, magpanawag lang yun ka, panabang sa Ginoo, Lord. Imog yung makita nga sa unaan na ay himuon si Lord. Amen? So, ningon siya, ang inyong unang mga anak nga lalaki, ako Mao na nga, ang unang anak ni Hana o ni Elkana, si Samuel, ilang gihatag sa Ginoo, nahimong pangulos tibuok nasod. Amen? Kanang mga firstborn dere, wa gyud intawon mo kahibaw unsay panalangin nga naa ninyo. Nga naman, wa ninyo na discover. Iya unta man ka sa Ginoo. Ang firstborn po kadoy? Ha? Grabe dyan na. Asa maros Arjan? Tuar lagi mo ako ng inong pastor. Kay firstborn na. Amen? Kamong mga manghod nga dili mo respeto og kuya, wasad mo'y panalangin. Irespetuhan ninyo ng firstborn. Bisan og naay kuan, naay mga dagkong kalihukas pamilya, mingon dayon, adto ta ni kuya. Ngano man, firstborn man siya. Munay ka magulangan. Diin man nagikan sa Bible. Now listen to this. Unya, giingnan sila sa Ginoo. Kung buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong, unang-una, karong tuiga, buhaton ba nimo ang giisip sa Ginoong matarong? Or ang imo rang giisip nga nindot mo imong buhaton? Wa ko'y labot, pila ka lingin-lingin imong gianda matong 31 sa gabi eh. Hello? Remember nga sa Bible mga igsoon, wala gyoy swerte, walay good luck. Bantayin ang inyong comment, oy. Good luck doy. Kristohano na ka, ina God bless doy. Kay walay good luck, walay God bless diri sa Bible. Walay good luck, walay God bless. Walay swerte o walay good luck. Ang gingos Bible, pag mosunod kas Ginoo panalanginan gyud ka. Kay kanang good luck, gikan na siya sa isda nga koy, gikan sa baki, gikan sa Buddha, gikan sa... O sana mga lingin-lingin ninyo? Muingon dayon, napay iring, nga na. Napay bang bitayon sa pultahan, napay pinalukso-lukso, na magpabuto taro, manlayas ang demonyo. Wala diha. Ang tinuod nga pag-angat sa kinabuhi, panalangin sa kinabuhi, kadaugan, naas pagsunod sa giingos, Ginoo, buhaton ninyo ang giila ko nga matarong. Unsay lain? Ningon ang Ginoo nga, og magtamod kamo sa akong mga sugo. Magsunod sa iyang mga sugo. Lain na ba ng atong gisunod-sunod? Hello? Lain ni atong gisunod-sunod. Pag mo ingon ng katigulangan, bisag ni humana ni ingon ang Bible, ang inyong katigulangan mibiya kanako. Nya kay nibiya ng katigulangan, gahimong istoryang katigulangan, sunod putas katigulangan. Uy, nay nagkatapusang mamatay, magpayag na taglubi. Sa mo magtumba og lubi, kay katapusang namatay magsuon. Unsa pay lain? Kanang gipangbutang niyo sa hawak, gipangbutang sa bukton, gipangbutang, gipangkulintas mga. Kung di ka mo sunod, Ginoo, wa nay gamit, dekorasyon na si mong lawas.
Napa mo? Naman tayo ingon nga, ug maggunit ka ni di kadutlan og pusil. Og di ginoon ka maigo. Di gyo kadutlan. Ug maigo ka. Og dili pag yun, grasyahan. Diha na lang ko to. Og mutuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, na ipabuhat si Lord. Na ay ipabuhat si Lord. Katubit ang ingon, you can retire from your job, but not from your work. For example, mekaniko ko, katrabaho ko dito sa Toyota. Pwede ko nila nga, unsa nang i-fired ka sa Bisaya? Taktakon sa akong trabaho. Sa akong job, diha nila. Pero dili ko ka-retire sa akong gift nga nahana ko. Ngano, bisag wa na ko dito sa mekaniko. Di na ko nagmekaniko. Wa na ko katrabaho sa ilang kumpanya. Na may mga sa akong balay og maingong nagoba maring akong sakyanan. So you can, ingon siya nga, you can retire from your job but not from your work. Munang i-discover og unsay work, unsay gift ni Lord nga naani mo. Kay mauna ang mudala nimo sa kadaugan. Ako mabless man jud ko ana mga igsoon. Ngano man, ang atong mga amahan mayong anak patrabaho pag eskwela ayo ya pagitag trabaho. Unya ini human imong trabaho. Retired, ga-pension lang ka. Imong pension pangayowas 5 ka anak nimo, napay mga apo. Lisod. Pero kung makaplagan nimo ang imong gift, ningon siya nga ang gift liso ni Lord nga iyang gibutang nimo. Mu lockdown. Magbagsakan ang ekonomiya, mulisod og ayo ang kapanahunan. Pero ang liso di mapugnan, mutubo gyud na. Pag lockdown nato kay COVID, niundag tubo ang mga kahoy? Wala. Kaya ang mga kahoy, liso na sila gikan. Nga na imong kahoy. Di na sila mosunod sa balaod sa gobyerno. Motubog yun na. O muingon ang tibok kalibutan, lisod ta karon. Pero kung ikaw na ilisos Ginoo, suwagrag yun ka. Amen? Pero kung dili po kakabantay mga igsuon, kay tagaag kamot para sa ganini. Ala, para din ni haning cellphone mong. Finally, na-discoveryan na ganyan nga ang gamit sa iyang kamot para ragyod sa cellphone. Amen? Napa mo diha? Nakining atong kamot, paminaw, daghan kayo ni siya og matrabaho. Pero duha ra imong nakaplagan. Gunit og cellphone o gunit og kutsara, maura. Ayaw kag pag-expect, maayo kag ugma. Amo mga ginikanan nga dili ninyo i-train ninyo mga anak. Kung lisod ron, mas lisod unya na. Ini kabot panahon. Mao nay klaro diha. Now, kay lisod bang gining pagsugod mga igsoon. Di ka kadiskubre. Unya, ang imuhang dalunggan, unsa din na ter mo ba ingana din na sa hala Lord, thank you Lord, finally nasakpan na gyud ako ang gamit sa kong dalunggan para chismis para chismis. Wa man gyud lamay pagpaminaw pulong sa Ginoo. Unya mangandoy og nindot nga kaugmaon. Napa mo diha? Kanang mangandoy kang muuswag kag ayo pero gapalayo kas Ginoo. Murag, muuswag ang imong kalisdanan. Now, niingon na po siya. Unsa palain? Kon buhaton ninyo kini. Karang nga tuig na atay kasiguruhan. Kana, kung maminaw tag-unsay gisulti ni Lord sa iyang mga pulong. Kung lisod ka karon, mas lisod sa umaabot. Kung di ka kakaplag. Kung dili ka, kadiskubre sa unsay gustos Ginoo sa imong kinabuhi. Kabalo ba mong naay mga taong gipanalaginan sa negosyo?
Pero nakasulay ba kag negosyo? Di gyud. Di gyud. Napo yung mga taong gipanalanginan sa mga buhat. Pero musulay buhat sa uban, di gyud kamao. Ngano man, lain-lain og liso ang gibutang ni Lord sa atoa. Di pariho tanan. Kung pariho ta tanang magwalali, wa na'y maminaw. Ang tanan ga-observe, bas maayo pa ko niya. Di good mao niyang gisulti. Naapa mo? Padayon sa ta. Ako ang Ginoo maoy nagsulti kaninyo. Tan-awas verse 27. Mao na ginang sugod ray lisod lagi. Ayo ka give up kinabuhi kay galisod ka karon. Ngano man sa unahan, tan-aw na to, di ba sa pag-abot nila pait ang tubig, uhaw kayo sila, munang nagyaw-yaw sila tanan. But in verse 27, unya miabot sila sa ilim, diin may 12 katubod. Usa pay lain, 70 kakahoyng palmera nagkampo sila didto daplin sa tubig. Imagine no? Nganong gibutang man din hining 70 ka kahoyng palmera? Because usani sa ilang gamit kay kaniadto, gamito nila gama og mga pasilunganan. Usa sabni, imagine desierto ang ilang panaw, pero kining mga palmera bugnaw ni siya. Naghatag nilag landong, naghatag lag kabugnaw. Nasa tong kinabuhi karon og moagi ta sugod lagi lisod lagi na. Kamo estudyante mo, pag sugod sayon, lisod. Bisan sa 1 plus 1 kaniadto maglisod tag tubag, kadi ta sure 11 ba or 2. Amen. 1 plus 1 equals 3. Ano man na? Kay mo tihol pa man atong uban. Mutanaw pa man sa Hello? Lisod. So, pag-abot na sa unahan, unsa na itabo? Sa pagsugod nila, pait. Walang-wala sila, uhaw na kayo sila, unsahaw naman ni nato, niya, mig gagmay mga kanakan, asa naman mig tubig, ibutangan ni nga mong gatas, painom sa mong mga bata, wa may hugas sa mong biberon. Lisod kayo sa pagsugod. Pero sa unahan, 12 katuburan. Amen? Karon lisod kay ka sa imong pamilya, murag ganig maglisod mo kaon tulo ka adlaw nga kada kaon ay sudan katulos o sa kadlaw. Lisod kaayo. Pero someday na ay 12 nga gihatag si Lord na nakay kaugalingong pharmacy, nakay kaugalingong gasolinahan, nakay kaugalingong nga shop, nakay kaugalingong 12 katuburan. Unya ang imong mga worker niining mga patigayon nimo. Sa di pa ta magsugod able. Dali sa mag-Bible study ta og magampo. Hala no. Munang ayaw relax ka karon. Ingon si Dr. Miles, kung nakigbulag siya nako sa una, pasmo ni siya kay ang iya untang bulagan, secret multi-billionaire man dai ini abot panahon. Sa pagsugod ray lisod. Ngano man, unang-una ang laki garbo, ikaduha ang babaye di masayop. Ha? Kamo kay di manggod mo magsuri, ang mga asawa pagsuri mo ba? Suri mo panagsa oy. Ngena. So, naa sila 12 katuburan sa unahan. Munang kung unsa ning gilisdan nato sa pagsugod mga igsoon ay magkagulan na. Now, nakoy usa ka butang nga makita diha. Nay usa ka butang nga makita diha mga igsoon nga nagpakita nga si Ginoong Hesukristo diha na sa sinugdanan. Paminaw ha? Nagpakita kinsa ang atong Ginoong Hesukristo. Ningon diha, ang pait nga tubig butangi ana nga kahoy. And kung imo nang tun-an og ayo inig-abot nimo sa New Testament, ang kapaitan nato, ang kasalanan nato, ang garbos kinabuhi, ang kangitngits kinabuhi, ang tanang problema na nato, mao ang cross, ang kahoy nga cross nga gipas-an ni Kristo. Munang kung wa kay Ginoo bisag unsa kanindot imong kinabuhi, ma-realize nimo sa unahan, pait di ay munang mga dato, hayahay ilado na naghikog gyapon. Kay pait gihapon lang kinabuhi bisag naangkon nilang tibok kalibutan. Why? Wala sila'y Ginoos kinabuhi. Munang ningon diha nga ang pait nga tubig gibutangan sa maong kahoy bisag unsa ka pait katinunglo ning atong kinabuhi ning atong pamilya pag naa ang Kristo nga nag-antos og namatay diri nato diha sa cross naatay kadaugan.
Lipay kay sila ani nganuman. Pilion ko na atong baliktaron eh. Beng, atong baliktaron ni Beng. Pag abot nila dito, dunay 12 katubod. Lipay kay thank you Lord. Pag abot sa unahan, pait na. Ganahan mo na? Sa may gusto ninyo ron, kanang nindot kayo mga batanon, pamina mo. O sa may nindot ninyo ron. Kay bisag ingnon sa mong ayaw pag uyab-uyab kay ga-eskwela pa ka manguyab mangyud ka kay imong mama kay di man pud mo badlong nimo. O sa may gusto ninyo maklaruan na ita, pait nga ugma. Or pait ang karon tamis mo kaugmaon. Ganahan mo wa mo'y malungak maghilak inyong mga anak. Samtang ang inyong kabats kaniadto tag-iya nag hospital sa Bohol. Pangmata mo'y. Amen? Pag huna-huna mo tarong, nasi Ara, istorya may hapon, Ara. Pasagdi na sila. Ano man, sayang. Kung unsay imong gitanom karon ani gyud ka. Gatuo mo lami nang magkinuyugay ra mga tulog bisag asa. May buntag. Munang karon magkandalisod yung taman. Alag pait ning kaimtang. Usay tagtulo ka adlaw way kaon. Para nila tulo ka adlaw way tubig. Pero in the future, grabe yun kayo. Or karon ta magpasayon-sayon. Mga ginikanan, provide tanan. Usay lang ipangayo. Asa sila maato ayaw pogne. Ihatag nila ang tamis nga kinabuhi karon aron og maalaot na sila. Amen? Na si Ma'am Ines, unsaon naman ni, wa mami palit gatas, ibutang naman is arms, ma'am. Okay ra, ma'am. Ngano, dili magplano og tarong. Ganahan taghayahay kanunay, ganahag tamis kanunay, walay plano-plano ra. Nya usa may mong gusto nak, di apa nak, unsa pa, di apa anak. Napay buhok sa ilok nak, unsa pa nak. Ing anak po ni mga ginikanan, na paita jud kaayo ni. Kabalo ba mo nga sa ubang church walay Sunday school? Walay mga bata nga gitudluan? Ang mga bata na ara apil diri galagaw-lagaw? Munang naata dito, magpasalamat tas mga nagboluntaryo dito. Nga naman, gitudluan ato ang atong mga anak karon aron dili sila mara o kaugmaon. Inom doon mo teleserye sa unang Mara Clara? Nga si Clara, it means sweet, hayahay, buhong, anak siya dakong dato. Unya si Mara, ang ulipon nga luoy kay nunay daog-daog. Unya at the end of the teleserye, pagkahuman sa program, sa kanang Mara Clara nga program, nahibaw-an nga ang gidaog-daog ug ayo, maudi-ay ang tinuod nga anak. Unya katudi ay si Clara, maudi ito ang anak sa sulugoon, iyang gibaylo. Nganuman, nanganak ang iyang agalon, siya po nanganak. Unya, unsaon man ako pagbuhi akong anak? Iyang gibaylo. Di hayahay kayo ang anak. Ang anak na tinuod, gidaog-daog. Muna'y Mara Clara, kisa wala kabot anak. Sige, ramang duot anang radyo sa inyong dalunggan. Si paminaw og utong tutok. So pag-abot sa unahan, nindot kayo. Now, dunay usa ka panghitabo usab naa sa 2 Kings chapter 6 nang hulam og wasay unya kay hinulaman raman nawala nahagbong ang wasay ngadto sa lubog lawom nga tubig ug wa nahibaw ighain dapita ditong basta kay naunlo dito. Niingon ang nanghulam ni ini nga batan-on iyang giingnan si Eliseo, sir, unsa may buhaton nako? Nawala atong ulo sa wasay, hinuwaman ra bagyuton nako. Magagapon gidasmag nila ang blow. Tung abot na terus Pastor Jonas, dali anak dok-dok, huna tog dok-dok Philip. Natarong
Because ma-realize nato mga igsoon, hala. Mga na ta, bastag nagka-problema na. Amen? Nga naman, kalumba, man na sila, gikagbuol, giguyod. Daog ang naulahi, kay gidasmagan ang gauna. Ang kaguyod, gidasmagan. But listen to this. Ningon si Eliseo, asa man dapit na hulog. Now, chapter 6 sa 2 Kings, nangutana siya sa verse 6. Basahon na to, verse 6 abot sa 7. Si Propeta Eliseo, chapter 6, 2 Kings, chapter 6, verse 6 to 7. Si Propeta Eliseo mitubag, diin man mahulog. Og sa diyang gipakita niya kang Eliseo ang dapit, nagputol si Eliseo og kahoy og gilabay niya kini sa dapit nga nahulugan sa wasay og milutaw ang uha sa wasay. Unya miingon si Eliseo, punita ka na, busa gipunit kini ni Eliseo. Wow! Nakita ninyo parehong problema no? Nga dunay kahoy nga giputol o gibutang sa tubig. Ang unang problema, pait ang tubig, dili kainom ang Israelita. Gibutangan sa maong kahoy, ang tubig mainom na. Ikaduhang problema, kining sa time ni Eliseo, dunay wasay nga gihulaman, nahuso ang blade sa wasay, milagpot ngadtos tunga-tunga sa suba, ni unlod sa lawom kayo. Ningon siya, hala, unsaon man to nako. But si Eliseo nagkuha og putol nga kahoy, iyang giitsa sa tubig nga didto mi hagbong ang uha sa wasay. Ningon ang Bible, ang wasay, ang ulos wasay, milutaw, milangoy paingos daplin. Unya, mingon si Eliseo, punita. Amen? Ako nagtuo kitang tanan may experience na. O palihog, tagam na intawon. Nga naman. Di na to ang ngayon to nga chance nga ihatag pa si mga pero gihatag, gihapon, aron ka magkaton, pareha aning gadinanghag. Nawala ang ulos wasay, hinuwaman pagyod. Pero gitagaan siya chance, ayaw nag-usob. Na may mga taong sigsumbong og sala niya, usob na pod. Unsama na nato pagampo, Lord, kuhaan na ni. Nga na? Pastor, nag-ampo man kang pag-uhon ko. Sige, bitaw kong gaampo. Munang gitagaan kag bagong kusog, bagong adlaw, bago tanan gihatag. Pero wa man kay planong magbago. Sige, ron po kasala. O saan may iampo? Lord, kuhaan na ni. Huy, pasangilan ko ninyo ha? Ang naikuhaan na diha? Batuon na to. Tapos pastor mo age kay siyay na kaingon na ni. Gaampo itong kuhaan ako. Amen? Now, kabalo mo mga igsoon, kani mga tuo-tuo, daghan kayo. Mahingon na yun nga. Nang kalag, suroy-suroy, nindutang magsuroy ang kalag. Nindut. Mudungaw ko dito, huy, di araon, naghilak-hilak ni mga bagagnawong. Mga anak juga. Ini kamatay ni mo ba? Kaya maadto na sila sa lubnganan. Amo adto sa imuhang haya ba? Dungaw-dungaw dito. Hallelujah. Pero 20 ra ihatag. Nya ikaw kalag ka gasoy-soy. Hallelujah, 20 ra mong gihatag. Ninduta magsuroy-suroy. Mutan-aw tag sine joy. Wa nay bayad. Bisag mo dulog pa kag artista, libre. Sa kayo sanje, try plate. Amen. Kung simot pa ko ng mga pagkaon, wanay ilong. Kabalo ka, naa ka sa lawas, naa kay 5 senses. Inikawala ni mo diya, wala na. Wala kay apil sa kalibutan. Amen. Ang kalag na apag, suroy-suroy, di mag-jailaw siya nga naman. Pagkamatay niya, hilak mag... Niya nagminyo ka gusto. Niya kasuroy-suroy siya, tawon po doon. Og buhi pa lang ko, mangyud mo diha kadulog. Nga naman, wa mangyud ta magbasag Biblia, wa po ta tudloig tarong. Utang na pagtudlo baka ka nang murag pinamilya yung binadlungay yung taman kaya tamakaton gyud, amen. So again, ni unlod na to lubog kaayo, wa nay paglaom mulutaw kay putaw. Pero diha ang kahoy giitsa. Unsa ng problema ni Guron? Unlod na nga paglaom, wa na nilutaw nga pangandoy. Pag naa na diha ang kamatayon ni Kristo, ang pagantos ni Kristo, si Kristo, ang kanyang cross na animo. Mulutaw, pagbalik, may balik kas imong pangandoy, may balik ang imong, Kung unsa ka karon, sige lang. Antusa na gamay, pagpaubos lang. Someday, makaingon gigang, nindutaw eh. Katong mga walay pagsulay, una na mag-uli.
Naa ang cross, ang pag-antos, ang kamatayon ni Jesus Christ. And that is why, sa sinugdanan pa lang, hangtod sa itong panahon karon, og sa umaabot, ang kasulbaran sa tanan si Kristo ragyod. Sa may naaan ang kahoy, sa tubig, mulutaw ng, og mao, manggaling na, ato ta sa swimming pool, ng unlod, sa dagat, daghang mga nangahulog diya, mga bulawan, nangaunlod, ng mga barko, sa kahoy, manglutaw na. Ang gipasabot din ni ang umaabot nga kapanahonan nga si Jesus Christ pasano niya ang kahoy, ang bugat kay nga cross kadto mao atong mga kapakyasan, mga kasalanan, siya'y nagantos, siya'y nagpasaan, mao nang natamis imong kinabuhi, langit ka paingon, dili sa mara, dili sa impyerno. Kay naay cross ni Kristo. Og atong huna-hunaon sa sinugdanan nagyoy lisod ani. But inigabot sa panahon, makaingon yung kang praise God. Na ay gitakda ang Diyos sa tanan nga panahon. Ecclesiastes chapter 3. Now, another. Ang 1 John chapter 2, dunay kasal sa Cana. Familiar kay nato ni kasi ginakong giwal. Nahutdan sila silang patigayon. Kasulay ba kag patigayon, nang invite kag daghan kayo, di ka sure og daghan ba po kag gihanda? Ayo. September 21, that was the most embarrassing moment nako as a pastor. Kabalo mo kung sa'yo nahitabo sa September 21? Gihalad nato ang atong church. Duha ka litson nga baboy. Nangimbitar og daghan kayo. Kabataan sa purok 4 o purok 5 nanganhi sila. 5 kilos ra ang bugas gilungag. Munang ayaw ko ninyong hatagig prinsipyong, ayaw ka mausik ka na mga panos. Mga panos o mga panos. Inyo ganing kinabuhi, usik-usika ninyo. Kanara nang, wow kayo ko. Nakaron. Mina mo ha? So, Pastor Jose, automatic. Ditso rin siya haling niya, gayaw-yaw sa dito. Hinayar bang istorya ba? Pastor, kitang mga pastor mauni ang angayan gyud nato untang likayan nga kaulawon. Kay mga alagad tas Ginoo. Ang Dios nag-provide og daghan pero nganong nakulangan. Na ay huna-huna sa taong wala kakita sa pananawon. Nag-provide. Natong last na to ron, nakulang ba di ay? Sige. Lungag diha bunsay luto ngano man. Tungod kay, ang nakitaan sa Diyos, nakitaan na po nato. Naapa mo? Gi-provide ni Lord tanan. Di galungag nas Pastor Jose. Lungag na yun. Ang mga bata na, nangaon na lang sila litson niya. Wala na kanon yun. Gasudaan na lang sila. Wa pa kakaon ang mga dagko. Di nga Pastor Jose, maglungag ta, na mauli na tanan. O sa isunod, na itabo. Naluto na kami na lang, mga oname. Nagluto na po mig noodles kay ang litson, wala na diha kay gidala dito balik. Pagkita ni Pastor Barisa sa refrigerator, nganong naaman ni diri sa Cortes man eh. Galuto mig noodles. So di yuko kalimot adto. Ambot og ngano to, ila siguro una-una nga wala pay mahipusan dire nga na masiguro pod mao na. Ambot og ngano to. Pero kibahom to silang ganin linong agay pa me. September 21, 2015. Og mao na ang anniversary sa paghalad ani nga church. So ato ning ipatuman, mag-anniversary tag September, mag-Thanksgiving og November, mag-Christmas, year-end worship sa December. Moreklamo na gyud daghanag amot. Haguan na gyud ni. By the way, karon mo ato tano, mahuman naman ko hapit, naarata sa John chapter 2 no. Mato man ta karong hapon kay joint worship man ni. Kami gihatagan mig mga assignments. No? Kay joint worship man ni. Ako may na-assign sa parapol. Pero wa ko kabalog unsay giparapol kay gikumpra na nila daan. I heard 80 kapin ang makadawat sa sudlay. Ga-expect po dahil mong sakyanan nga iparapol. Now, ako mong pahibawon. Hello? Maminaw sa. Ang atong snacks, in fact, wa pa ko ni palit og bread, kaya ang atong offering karon mo'y ipalit.
Kay ang katong nabilin gikumpra man og kanang drinks na to. Dili soft drinks, basta kay drinks. So wag gyud bilin. So ang nasabutan namo nga mag-prepare gyud og pagkaon nya kay kada church man. Nya kami buol og Cortez, inighuman alas 4, mamauli raman me. Ang mag-prepare og ang idea mag-prepare og panihapon kay naay Carmen og Bilar tag alas 10 alas 9 sa gabi. So need silang manihapon. So ningon kada church mag-prepare og pagkaon, wa na man gyud koy kwarta, promise. Wala gyud koy kwarta na. No? Utang pa man tong ilahang layog-layog sa sakyanan. Gitsatan ako si Job ganing kadlawon, Job. Hulat ra Job ha. Kay naara na ugma or sa Lunes, naana na. So, ayaw mo nganong arbis raman eh. Ayaw jud intawon. Ngano man? Kay di na ko gustong muingong dali magtampo-tampo ta, palit na putag pagkaon. Kay sige na amot November, amot December, amot January, walay humang amot. So galikay sad ko ana. Muna nga nakakompra ta og drinks, katong suyop ba? Suyop. Suyuponon. Pero wa pa ta ka kompra kay unya na. Ihapon na to na og pila na kompra na sa palit na to og tinapay unya. Munang sabta in taon ninyo ha. No? Ya, ang snacks mabilin rarabana siya sa sakyanan. No? Tuara siya sa sakyanan. Ngano man? Kay gatong dado sulod makaingon unya ang ubang church apil sila. Amo to wa mi kay snacks. Di na ta mo atin sunod. Sudlay ra atuon. So, John chapter 2 na ta. So John chapter 2. Gikanta na to, water turned into wine and opened the eyes of the blind. Water turned into wine. Kung ang pait gihimong mainom. Kung ang niunlod na gihimong mulutaw. Kining nahurot na unta gi-provide. Ningon na yun sila, unsaon naman ni nato, nahot na naman ni, and here comes Jesus. Usay problema, punaan ninyo ng mga tadyaw. Kabalo mo unsan ipagpasipala ni Darwin? Kana si Father Darwin, paminaw mo ha? Ningon si Father Darwin, nga si Jesus Christ kuno gatudlo o paghubog-hubog. Sa ato pa, ang Galacia nga giingon ni Apostol Pablo, ang mga palahubog di kasulod gingarian sa langit. Sayop si Pablo o dili sila parihog pagtulunan ni Kristo. Nga naman, ningon siya. Hello? Ningon siya. Si Kristo ang nagtudlo nato. Botilya ra ning atoa, tadyaw ang bino ni Kristo. Kung wala mo nakakita ana, pakiton mo na ko ana. Nya na gyud. Sulti siya, napoy picture nga gainom sila. Nya si Kristo kuno ang gatudlo og paghubog-hubog. Wala sa context, wala tuni ang culture kaniadto. Kita una atay soft drinks karon og magparty ta, tama? Kana kaniadto, Dios ubas na siya nga gipuga. Nga mao na i-present kay walay soft drinks kaniadto. Sa idea ba nga ingon ana iparis human sa kaon na iparis sila. But dili ang ideyang maghubog-hubog. Lamang kung masubraan ka ito, mahubog jud po ka. Kay gikan man to sa grapes. Bino lang ang gitawag din he. Tanawar ako na ninyo, grabe kayo. Ha? Muna nga ang tao di gyud kabiya sa bisyo. Nga naman, bisan ang simbahan, gatudlo. Nga si Kristo ang gatudlo og bisyo nga maghubog-hubog. Karon, katong nangahubog, nangadisgrasyak, nangamatay. Si Kristo mo'y salaan. Tanawan ninyo na. Ba't kabalo mo? Mutuo mog dili someday. Samak ang Apostol Pablo. Hugot kayong relihiyoso. Parisiyo siya. But gihimo siyang magwalali o giusab sa Ginoo. Mao po na akong giampo. Tanawan as Father Darwin. Usaon niya na sa dako kayong gamitonos Ginoo. Inigbag-uho na na.
Nga ampo na ko na. Si Pacquiao gani, gikumidyahan na itong ampo. Lord, patis Mami Junisya, kita mo swali niya. Gikumidyahan, nag-ampo Lord, pambaguhan ni sila. Karon. Ingos Junisya, tanawa ko, tiguang na ko, pero buhi ang espiritu. What? Tigulang na bitaw siya. Amen? Nga kung imo nang bisahon sa Korinto, gitudlo, sa Galacia, gitudlo, sa Proverbs, gitudlo. Nga likayan ang ilim ng makahubog, ang paghubog-hubog, dili kasulos, gingarian sa langit, giwali Hinoo simbahan. Tanawa, di ba ningon siya? Si Kristo, ang katudlo nato. Munang kitatanan mga palahubog. Butilya ra og baso ato, si Kristo tadyaw. Tanawa na ko na. Tanawa ninyo na. Nyo, sama na. Musupak naman na sa gitudlo sa Bible. But someday, sama kang Apostol Pablo, usana sa gamiton sa Ginoo. Usana unya na sa gamiton sa Ginoo mandasig. Like sa pare nga gi-invite sa 700 Club. Pare gid siya. Nasa siya sa simbahan nga Katoliko. Pero namadlong siya. Nga kining pagyukbo aning mga larawan o kining pag latos-latos, iyang gitudlo nga di na ni angayang buhaton kay pagpasipala ni. Tanawa. Munang ayaw mo katingala ngang mga dagko kayong debatidor sa Bohol nang gawa sa plaza. Ngano man, naggamay baya sila. Bisag unsa ka, kayang Kristohanon sa pagsugod lisod, pero magkadaghan. Kani pag-abot na mo dito, makabasa mo si story pag-abot na mo sa Bohol. Nga ang rason nga ni anhi ko, nga naman, pastor nga nanggagikan sa Negros Puro Baye, si Reverend Beck Raylake. Ningon si Reverend Beck nako, Pastor Jonas, at tuta, ubanta, nga naman, bad image ka ayoko. Ako Raylake, Puro Baye ang mga pastor. Dapat na ay laki. Muna naabot ko Bohol. And number one nga reason, Pastor Jonas, mugawas ang ministry sa Tagbilaran. Ikaw, ang outreach nga pastor, dapat mo anhi kag Bohol. Muna naabot ko Bohol. Sa pagsugod, galisod. Kay lusod, magunang sugod. Pait, mara nga kahintang. Palakpak ang imong sapatos. Brown na ang itom ni mga slacks. Kay sigir ang gibulad sa adlaw. Nya, yamaira na kas mga tao, di katuuhan. Nya, karon ang pauswago na kas Ginoo, makailis na kagtarong, hinatag ragani. Makasakay-sakay na kagsakyanan, hinatag ragani. Moingon na dahi, wana to ana. Mauna na mga donasyon. Napa mo diha? So, Jesus turned the water into wine. And Jesus said, sige, dadaan na sa sulod. So, enjoy sila sa sulod. So, ang pagsugod lang, maoy kuwang maigsoon. Maoy lisod. Ang sinugdanan lang, maoy lisod. Pero kabalo ka, pag nagtanaw ka sa unahan, uban sa panabang sa Ginoo, makaya ni mo ni. Imagine na, dito madala. Nga naman, ang nag-assist niya, mga estudyante ra pong classmate niya. Unya siya ray kabalo. Imagine gaayo siya ang usa inigtunol sa tools hipuson. Ang tuhip, gipang hipos tanan while gaayo pa siya. Asa nang 17? Tanang pangitaay kay gipang hipos. Kasigis saon man taon ni. Ako kasigis ako gampo, Lord, mahuman na ginagabi na Lord, magabi na. Walay tools, walay klaro mga jakra ang gipanggamit. Walay ka ng kadina, ratchet nga birabirab, panaog na nila. Iyan ang yakan na to sa lawla, sipa-sipa. Nanaabot na si Kuya Gaspar ng pagkagabi. Bungkag na po ni Kuya Gaspar ang ligid, so gigamit na ang duha ka jack, mas nilisod. Gusigin na dyan ko kampo, Lord, mahuman na lagi ni Lord. Gracias Ginoo sa panabang ragyod na sa Ginoo mga igsoon. Nahumang yun. Na-aksyon na gani kong kabalaka, kaya niingon naman siya, o di yun ay matangtang sa plan A, plan B. Saan magka ni ron ha? But sa panabang sa Ginoo, nahuman yun, nagamit na ang atong sakyanan karon. Amen? Ayaw kadako yung mga atay diha. Kay, blessing na sa Ginoo bang tagaan o kaalam. Gauna-una yung ko lisod, wala man siya tools, saan man nga, maulig ubay, magdalag tools. Lisod ka ina yun niya, transmission kayo inaog. Dako na kayo, bunggo ko na, wapag yo'y guide. Lisuda gini. Sige rin kong ampo, Lord, tabang yun taon Ginoo, mahuman yun. Nya, sinugdanan ra lisod nga naman, someday, Allah, hatagan tag-aircon nga ba sa Ginoo, okay ra po tao? No? Amen, no? Hindi na ta magproblema. Kabalo mo, ambot lang, ugun sa'y plano ni Lord.
Pero kung magkinaon sa gyud ug munay kabubuton sa Ginoo nga pauswagon ug pauswagon gyud niya ni nga ministry, dili ko sure but munay akong giampos Ginoo. Na maabot ang time nga bisan ang atong mga anak ihatod na sa eskwelahan nigpauli-uli po sila. Ngano man? Ang atong pananawon wala na hunong. Watan ni sitol nga niyon, oy, ang pait nahimo ng tubig, okay na ni mainom na ni. Tuapay 12 kasuba sa unahan. So good lang ang lisod. Water will turn into wine. Pait nga tubig, himuon sa Ginoong mainom. Ang niunlod na mulutaw this year. So layi ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa mga katong unang ani, mga first fruit ninyo, kung inyo tong himuon, ako sa mong gidasig nga kanang pagbaton mo og kaalam unsaon ninyo na pagpatuman. Kay kung diri-diretso ka unya wala nimo na giplanuhan kanang lisod sad pero sacrifice good pod noon good pod na. Mao jud po nay ato ang kuan. Unya depende ra po na sa conviction man po na ninyo. Basta kay kami kaning tanan nga naabot sa ako sa mong pamilya ang Ginoo ra gyud maoy nagbuot ni ana tanan. Basta kay nibuhat lang gyud mi ug unsay gisulti niya. Nga dad-a ang unang ani mao na nga every January wala gyud mi dawat tungod kay amo ra gyud ang ibutang tanan sa sudanan sa Ginoo. Ingon ko niya nga dita kuan kay napay sa likod nga kusina ang trabaho unon kayo. Unya ang 30K nga hulam nako sa Bohol, gracias Ginoo 13 na lang kapin. Kay ini kuan bayad ginagmay hantud human siya. Katuna sa pagtrabaho namo sa kusina. Kabalo mo mga igsuon. Estudyante sugod lang gyud na lisod kaayo. Inighuman mo trabaho, mga apply na po ka, lisod. Pero kung maglahutay lang yun ka, may kalinaw kag may kadaugan. Close your eyes. Lord, salamat kayo ni ining unang bulan o unang Domingo. Salamat sa mga pulong nga among nadungog. Father God, thank you. Nga, bisag unsa kalisod, maglahutay kami. Kay sa among pagsugod, Ginoo, may encounter yun namo ang kalisdanan. Apan sa unahan, may kalipay unya kami o may kadaugan. Salamat, Lord. Abisag unsa ang among pagabuhaton para sa imong kaymayaan. Ikaw ang Dios magabubo ka namo, magapanalangin ug maghimo ka namong mauswagon, mabungahon. Dili sayon apan nasayod kami nga mulabang kamig tubig nga parat like Israelite nga naglabang sa dagat nga pula. Moagi sab mig tubig nga kapaitan. Kinabuhi pamilya nga pait ang kahimtang. But sa unahan, O Lord, always namo nga gina-expect na naa kay giset up nga dubli-dubli, pilo-pilo nga mga kadaugan, blessing o panalangin. Lord, akong giampo nga ang mga kabatanunan o kabataan o kaming ginikanan mahigugman himo Ginoo ug mahigugma sa imong mga pulong. Salamat, Lord, gikan sa 2013 hangtod karon 2024. Ikaw sa gihapon nagpabiling matinud-anon ug mag-uban niini nga ministry. Salamat kaayo nga ang among sugod lisod pero nag-uban ka namo kay tudluan minimo sa panahon sa kalisdanan. At Lord, salamat nga na niya may harvest nga umabot sa unahan. We will never give up. Ilimi mo undang. Salamat kayo niining tanan. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. I-bless ang among pananom karong tuiga. Ang pagnegosyo, magahalin og daghan karong tuiga. Mga pagpanarbaho na ang proteksyon o pag-uswag bisan sa mga panwildo Ginoo. Ampingan minimos mga kadalanan, ang mga kaanakan, i-bless nimo kaalam. Bantayan nimo ang ilang kasing-kasing na dili sila maggunit og immature nga relationship nga moguba og mohimong pait, mohimong mara sa ilang kaugmaon. Nga dili nila usikan o Lord ang kinabuhi daw at sa nga gihulaman. Father God, gamito nila ang kinabuhi sa purpose nga imong gihatag. Help us to discover our gifts, O Lord. Makita na mo unsay liso nga naa namo. Aron dili kami magtanom sa uban nga para saan kundi ang liso nga imong gihatag kanamo mao'y among itanom ipugas Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Walay hunong nga pagpasalamat ug pagsimba among gibalik lamang diha kanimo Amahan. In Jesus name, amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Atong awito ni nga awit, balikon natog awit pagsidlak sa adlaw hangtod